delivery para sa imong ha. Mga bulak, mga taang, mga garden soil. Nag-order ka, ani, te? Wala. Wala ka nag-order, ani? O, namin mga bulak dito. Mga mahalan di kami ng mga bulak. Hindi ka balo lagi, anak. Wala ang kabalo. Nag-order ka? Wala. Nakagipalitan? Wala po. Diri yun siya. O, dito siya paingon. Ay, sige, hindi ka mo. Buti ka man. O, ikaw. O, sa pangalan ni mo? Avelina Gariando. O, yun ni. Avelina Gariando. Ipahatod ka ron. Mga kuan man, itulo lang ka bulak. Pero kato ni mga mahalo. No, worth siya mga... Worth siya mga 6,000 ang isa. O, naapod siya dag mga gwapa kay nga kaang. I don't know. Pero imuha ni siya. Pero daghan na gikitaw sa inyo ha. Birthday ni no? Kasi birthday gift ni para sa imuha. I don't know. Wala, Jud. Wala. Dali, atong planawon. Planawon na to. Ako ang gibayaran na ang unsani ang mga bulak. Ang delivery charge na lang ang kulang. Saan nagpadala di kayo? Wala. Abag-abagan lang siguro ang bayad. Mga bulak daw ka. Mama, i-order daw niya. Nag-order siya ng mga bulak. Ang bulak lang ang nabayaran na. Ang delivery charge lang ang wala. Pila delivery charge? 450 lang man. Pila daw ma? 450. Kaya ra. Tunga-tungaan lang. Ayun ang kailangan naman. Mura ang bayaran. muna na imong bayaran. Wapo, saan ang mga bulak? Asa mo gikan? Ha, gikan ni Bintal. Pinsa. Pinsa nagpadalaan na. Surprise. I'm surprised. Na-surprise ka? Surprise. Nami kuan para sa imuha. Sige, 450 lang man ang delivery charge. Wala kay Juliet? Wala. Sige lang. Saan lang niya katuloy ka na? Wala siya. Walay pangalan niya. Ang bata niya. Walay pangalan niya. Sana, natag. Kung kinsa lang nagpadalaan na, nag-order ana, anto thankful. Wala ko kabalo, wala ko mag-expect, wala sa akong mind. Wala ko Birthday gift siguro ni sa imuha. siguro, abot lang. Basta yung bayaran lang ana, ang delivery charge lang. Bayad na. Wala gani daw na, baga-baga yan na to. Kaya na kayo yun, mga tag 100 ani o. Okay, mga member na mo, may mahal. Mami bro, hatag ko piring. 450. Narito, dali ko yung ka. Dali ko yung ka. Wapo kayo nga mga bulak.
Padalaan mo. Jen! Wala dito ko ano, wala dito expectation. Wala ka expectation. Wala tayo diha. Wala pinag-uban. Wala naman, kami lang ang nagdala. Oh. Lagi sa pangalan nimo. Ako, pangalan ako si Janet. Janet. Basta Janet, ako nga lang. I-open ng Jari. Janet May. Oh. I see! I know! Abri. Si Abri, ha? Wow! Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Dapat basa message ha? Mama Avelina, hello ma. Happy birthday. We are so blessed and thankful to the Lord na ikaw ang among nahimong mama. Salamat kaayo sa imong pagmahal o pagpangga kanamo sa imong gitudlo para mamahimong maayong ming mga tao magmatinumanon sa pagpangalagad sa Ginoo. Salamat kaayo sa walay puas na suporta o pagampo kanamo. Dili ni maingon ani karon kundi tungod ninyo ni Papa. Salamat kaayo. We are forever grateful to you. Among pag-ampo nga tagaan ka sa Ginoo taas nga kinabuhi ug maayong lawas sa matag adlaw. Kauban ni Papa. We love you so much Mama Abel. Again, happy 63rd birthday. May all your heart's desire be granted. Mwah! Okay, on the Proverbs 31:30, no one can take your place to us as your best mother. Forever great thankful si Jojo, si Minmin, si Inday ug si Jomar. Happy birthday! Unsay mo ang birthday wish man? Wala ko'y mga expectation nga sama ni ini pero ngayon na ako ganyan kung pinsa may nagpadalaan na kung pinsa man ang nag-initiate ani I'm so thankful dili good matupod sales wala ko maka-experience o gingani ani nga mga surprises pero unang sa tanan pasalamatan ako ang Ginoo ikaduha ang akong pamilya labi na ang akong mga anak wa ko mahibaluwa kumasayod ingani dahil ka special ang ilang pagmahal sa ako salamat kaayo kay bisan tingali sa kanang katapusang litik sa akong kasing-kasing. Di na ako kalimutan ang pagmahal sa akong pamilya, sa ako, labi na sa akong mga anak. Inyong hapon, salamat kay wala po mo, di makaabot ni Dili. Thankful kaayo ko kay kung wala ka mo si Janet. Janet, maing nag-gets na nako. Salamat kaayo sa akong mga anak, si Minmin, si Jubilin, si Jomar, I believe na si Jacel. Jacel. Salamat kaayo og amazing kaayo ko uban sa akong mga member po sa among simbahan. Salamat kaayo. Umaga din ako. Salamat kaayo, maray. Salamat kay Bayat. Salamat kaayo. Sa nagtubig kay basta takyon. Yan, happy birthday! Gikan sa amo ug sa imong family is happy birthday kaayo. Salamat. Teddy bear. Wow! Nakadalaga no? Nakadalaga yun. And then ako kay pabubo balloons. Yay! Wow, unsa day ni Min inyong gibuhat? Wala. Kamay pa unay kanang Panapon kay cake. Di man gud pwede ibutang ang cake kay mga dusmo. Ayan, happy birthday. Today is your very wonderful birthday. Na kay heart na birthday. Gikan sa imong family, happy birthday and also from us. Napod kay picture frame. I sent this picture last Sunday. Yes. Sa akong anak nga to sa Sambuanga. Yes, siya ang naghatag sa mga nga picture. Yay, happy birthday.
Gikan sa amo. I wish you good health, happiness always, and abundant life. Also sa imong ministry, God bless you and God loves you. And especially sa among adoritanan, and thankful po mi na himong part sa imong celebration today. Happy birthday! Okay, let's take pictures. Okay,